Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pizza 28 ning buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, lalaki nag-wild gidakop. Katawhan sa Iligan giawhagan sa pagpasundayag sa Philippine flag sugod karong adlaw. LGU Chamber of Commerce andam na sa Mindanao Power Summit. Lucena City gipailalom sa state of calamity tungod sa bagyong Aghon. Pagbutang og mga bandila alang sa National Flag Days gisugda na. Utang sa Marcos administration miubos og 31% niadtong Abril ning tuiga. Mokabat sa gidaghanong 8,000 ka mga individual ang kasamtangang nipasilong sa evacuation center tungod sa bagyong Aghon. Balita sa gawas sa nasod, duha ka man nagsuon sa Amerika gikasuhan human nga nangawat og 25 milyones dolyares nga kripto sulod sa 12 ka segundo. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong refugee sa England matangtang sa iyang trabaho tungod sa pagpadayag sa iyang pagtuo diha sa social media. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gidakop sa mga sakop sa Police Station 3 ang usa ka lalaki nga nagbitbit og sundang niadtong Mayo 26 sa gabi samtang pauli kini sa Zone 5 Barangay Bunawan sakop ni Dakbayan Siligan. Sumala pa sa usa ka residente nga misumbong ngadto sa kapulisan nga gitikbas-tikbas sa kini sa hangin og mga butang nga makita sa kadalanan. Busa na nga hadlok ang mga residente og nasayran sa mga otoridad nga nakainom ang suspek. Gidakop ang suspek o gikumpiskar ang iyang sundang. Pahimangno sa kapulisan nga gidili ang pagdaladala og kutsilyo, sundang o mga mahait nga hinagiban ubos sa batas pambansa bilang 6 o illegal possession of bladed weapon. Dugang pahimangno nini nga mahimong responsable o dili magpalabi sa pag-inom. Ang kapulisan modawat og sumbong gikan sa mga katawhan sa hotline number 0917 712 7411. Giawhagan ang katawhan sa siyudad sa Iligan sa pagpasundayag og Philippine flag o flaglet sa tanang building, establishmento, pribado o pampublikong opisina, sakyanan og panimalay sugod karong adlaw Marso 28 ning tuiga. Kiniisip pag-obserbar sa National Flag Day og Independence Day sumabot nga Hunyo 12 ning tuiga nga gisaulog matag tuig. Isip pagpakita sa hiniusang importansya niini nga mga aktibidad. Nagsimbolo kini sa pagka-patriotismo o gugma o pagbati sa nasod o paghandom sa unang pagbukad sa Philippine flag ni atong 1898. Human gipilde sa Philippine Revolutionary Army ang Espanya. Ingon man ang paghandom sa kagawasan sa Pilipino gikan sa kolonisasyon sa Espanya. Mapasigarbohon nga girepresentar sa DepEd ang mga medalya nga nakuha sa mga estudyante gikan sa nagkalalaing nga tulungan sa Iligan. Kini atol sa gipahigayon nga Regional School Press Conference dito sa Cagayan de Oro City. Midawat og pasidungog ang Iligan City Division isip top performing division individual events og nakuha ang ikalamang pwesto sa secondary level. Nakuha usab nila ang ikaduhang pwesto isip top
performance elementary level. Nakuha usab ang ikaupat nga pwesto alang sa group event sa elementary level. Nakakuha usab og bronze, silver o gold nga medalya ang mga mananaog sa RSPC. Diin kinatibuk-an nga nakuha sa Iligan Division ang 4th place sa 16 ka division sa tibuok rehiyon sa Region 10. Andam na ang LGU Iligan alang sa ipahigayon nga Mindanao Power Summit sa Mayo 30 ug 31 ning tuiga sa MSU IIT Gym. Ang kalihukan giorganisar sa Iligan Chamber of Commerce kaabag ang Mindanao Development Authority kon MINDA. Gilauman ang pag-abot sa mga opisyal sa mga lokal nga kagamhanan sa Mindanao alang nining duha ka adlaw nga kalihukan. Hisgutan dinhi ang mga estratehiya aron mapalambo pa ang mga infrastruktura sa enerhiya o pagdugang o masaligan o barato nga supply sa kuryente alang sa nagkadako nga populasyon o industriya sa Mindanao. Apil sa paghisgutan ang renewable energy, mga problema sa kuryente o mga pinakamaayong practices sa ubang lungsod nga mamahimong awaton usab sa uban. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitana ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gideklara ang state of calamities kagamanan sa Lucena City kagapong adlaw Lunes, Mayo 27 tungod sa halapad nga kadaot nga dala sa bagyong Aghon. Kini ang gikumpirmar sa Public Information Office sa Lucena City. Kini human nga gilunupan sa tubig baha ang daghang lugar o kabalayan sa Quezon Province, partikular na sa nasong lungsod. Kundi mokabat sa 1,250 ka mga pamilya o 5,607 ka mga individual ang na-displace sa gikan sa lain-laing mga barangay sa syudad. Gipabakwit ang mga apektadong pamilya paingon sa mga tulunghaan, barangay hall o evacuation centers sa pamaagi sa pagdeklarar og state of calamity. Mahatagan og otoridad ang lokal nga kagamanan nga gamiton ang ilahang calamity funds. Ingon man aron makontrol ang presyo sa mga palaliton sa nasong lugar. Nauna na usab nga gisuspende ni Governor Angelina Tan ang klase sa tanang level sa mga eskwelahan sa probinsya, lakip sa Tayabas City, Lucena City. Kansilado na usab ang trabaho sa gobyerno, samtang ang trabaho usab sa mga pribadong kompanya ang magdepende na sa pagdesisyon sa mga business owners. Sayong nagbutang og mga bandila ang mga buhatan sa kagamhanan gikan sa national level hangtod sa mga lokal nga komunidad. Sumala pa sa National Historical Commission of the Philippines NHCP, bisan tuod og tunga pa sa bulan ang naasoing okasyon sugod sa Mayo 28 hangtod sa Hunyo 12, mahinungdanon paghihapon nga masayran sa tanan ang kaimportansa sa okasyon sa mismong pagsugod nini. Gawas sa dakong bandila adunay mga gipanghatag usab nga mga flaglets o uban pa usab mao ang mga simbolo sa makita sa kortina o ribbon nga makit-an sa mga historical sites. Adunay mga pribadong grupo usab nga nanghatag og bandila isip pagpadangat sa pagmahal sa nasod. Giawagan usab sa NHCP ang aktibidad karong adlaw sa Rizal Park nga isa sa sentro sa mga ipahigayon nga kalihukan. Ingon man usab sa Kawit, Cavite kun asa unang iway-gayway ang atong national flag dungan sa deklarasyon sa atong kagawasan. Niubos ang utang sa Marcos administrasyon niadtong bulan sa Abril sa kasamtangang tuig. Sumala pa sa Bureau of Treasury
Ang kinatibuk ang gross sa financing sa gobyerno niadtong nakalabay nga bulan ang mokabat sa 89.2 bilyones pesos, miubos kini og 31% kumpara sa 129.9 bilyones pesos niadtong Abril sa nakalabay nga tuig. Ang nagunang nakatampo sa pag-ubos nini mao ang pagpakunod sa panggawas nga utang sa gobyerno. Ang utang gikan sa international markets nga naka-record og 79% nga pag-ubos o equivalent sa 6.84 bilyones pesos gikan sa 33.78 bilyones pesos nga nataho sa susamang bulan sa niadtong tuig 2023. Gitumbok usab sa Bureau of Treasury nga ang panggawas nga utang sa nasing period ang nagagikan sa development partners aron na punduhan ang project loans. Samtang miabot na ang kinatibuk ang utang sa Marcos Admin alang sa upat kaunang bulan sa 2024 og 1.163 trilyones pesos. Mukabat sa kapin 8,800 ang ihap sa mga individual nga kasamtangang ni pasilong sa mga evacuation center tungod sa epekto sa bagyong Aghon. Kini nga datos ang ipagawa sa Department of Social Welfare and Development. Kini ang katumbas sa 2,500 ka mga pamilya gikan sa rehiyon sa Calabarzon, Mimaropa ug Region 5. Sumala pa kang DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, 2,200 sa mga pamilya gikan sa nasong ihap ang gipahimutang sa open evacuation sa rehiyon sa Calabarzon. Mukabat usab sa 200 ka pamilya ang nagagikan sa Mimaropa ug 43 ang mga nagagikan sa Camarines Sur. Pipila usab sa mga apektadong pamilya sa nasong mga rehiyon ang mas gipiling manimuyo una sa ilahang mga paryente. Wala usay hunong ang pagpanghatag o ginabang sa ahensya ngadto sa mga apektadong residente, partikular na sa mga relief items. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikasuhan sa US Department of Justice ang duha ka managsuon human nga napalgan silang nangawat og kripto nga adunay bili nga 25 milyones dolyares o 1.4 bilyones pesos. Sumala pa sa DOJ ang naasing pagkawat sa kripto gihimo sa magsuon sulod sa 12 ka segundo. Ang naasing magsuon gikasuhan og conspiracy to commit wire fraud og conspiracy to commit money laundering. Sumala pa sa DOJ kon na mamahimong ma-convicted ang managsuon, magatubang sila og 20 ka tuig nga pagkabilanggo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong refugee sa England ang gilimod og panarbaho sa usa ka British health provider human nga nakita sa usa ka staff ang nga nagpost ang naasong Kristohanon sa iyahang social media mahitungod sa iyahang pagtuo. Sa post nga gipadayag sa nasong Kristohanon, naghimo siya og pahayag mahitungod sa sexuality og gender. Sumala pa sa gisulti sa Biblia, gipahibalo siya sa usa siya nga angay nga pilian nga mamahimong health worker apan dili sa dawaton tungod sa iyahang pagka-Kristohanon, apan wala siya direktang gipamahayag nga batok sa LGBTQ. Ang paglimot sa trabaho kaniya naghatag kung nakahatag og dugang nga pagpanglutos alang sa iyang pagtuo. O karon sa pagbanabanas kahimtang sa dagan sa panahon. Kaganiha sa alas 3 sa kadlawon ang mata sa bagyong Aghon. Gibanabana base sa tanang available data nga ana kini sa 290 km sa sidlakang bahin sa Tuguegarao City, Cagayan. Nagdala kini og gikusgong hangin nga 130 km matag oras duol sa sentro og paghuros nini nga moabot sa 160 km matag oras. Nag-irog kini paingon sa amihanang sidlakang bahin sa gikusgon nga 10 km matag oras. Samtang southwesterly wind flow ang nakaapekto sa western section og Central Luzon. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog tungod sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa habagatan ngadto na sa habagatang kasagpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan ang kabugnaon ana
naa sa 26 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:26 ug mosawop unya sa alas 6:21 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa ligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og muingon. Maayong buntag, Iligan.